Sayon naman day kini nga trabaho niya eh. Nani ra ba din akong trabaho? Mura man nagnaunso eh. Sayon na kayo. Agay! Mapriso ka! Tuloy na. What? Tag-as baka ani. Amay naliwat ni kukuha ni. Loe! Asa man tong bata at? Mang, unsa naman na, mang? Ka taas ba ni magliog, mang? Ah, mug ko didto, mang, gadula-dula ra, mang. Aw, abi kung asa ka. Limpyohin sa anang kuan be. Tiil sa manok dira. Ay sige, mang, kaya ko rin bahala ning manok, mang. Ito ang dini mo ni pagluto, ma. Ay, pirituhon, Chloe. Tarungang limpyo ha. Kan mawala ang kuko niya ha. Sige, ma. Limpyo raman day kasayon ra ana. Sige na, kay mag-computer pa ko dire. Nakoy buhaton. Ay sus, sayon ra kayo ni ay. Tarungan gyud na ha. Kuratan man tayo mo, ma, oy. Hindi ako nang tarungan. Sige na. Dali po ni mo lihok. Sama niya. Magkaon ka ana, dili ka arte ba kining kamot. Oh. Kapaningking man ah. Ano ba man, di mo kaon ano tiil ah. Mama po doy, madlok ba ko aning tiil, ma? Sige na, ati man na lang. Agay! Ayan, hindi ani ay, isip-isip kayo ni. Paano ni kuko? Agay! Ah, nice. Sus ka, anong day kuko? Ginagawa mo? Ayan na kayo trabaho ani ay. Agoy eh. Sayon naman day kini nga trabaho niya eh. Nani ra man din akong trabaho? Mura man nagnaunso eh. Sayon na kayo. Tuloy na. Ang kukuha niyo eh. Tag-as baka ani. Amay naliwat ng kukuha ni. Tag-as kay kuko. Ay, gamay kay kamot niya. Dagko kay kuko. Mura mo lang sa uy. Nakadaghan ako. Easy peasy lemon squeeze. Tatuan ako naglimpyo ba kay hindi ako yung til sa manok. Pero ako naglimpyo. Ra, kakaon ko. Paspasan na to ni Vicky. Igutom na ko. Agay! Sa man trabaho ng bataan, ginilkatiran man niya. Wa gi klaro nga bataan eh. Panilkatiran man ani mo. Yung ko limpyuhan, hugasan, kwaon tanan ang kuko di lang kana rang ibabaw yung kwaon. Makaon na nato ng kuko. Ah, ingko man, limpihan na ako man, kuan akong kuko. O, kuan ba na ako na o. O, tanawa. O, di ba? O, di ba? Ay, sus ning bataan ni kabet ba kay nimo uy nga sa man na nga gamay ra man ang kuko imong gikuha. Dapat turo-turo tanan. Limpyuhan gani no. Grabe po kaayo ah, mag-usab ang sa taan ng trabaho ana ah. At least nakuhaan yung kuko. O, Samok ba kining bataan hawa dabi? Ako ana bi. Hawa dabi. Hawa dira. Si mama ay magyoyo. Sakto ba yun ako? Limpihan, sakto ba ito? At least nakuhaan tong kuko kaysa sa wala. Ano ginagitabangan mo? Pwede magsuko-suko. Ang bagnoon sa.